demoni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niyang ilabi-na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kensi ka musultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otrobog charot. Kensa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daga mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kaplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chulula? Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Kilokos ko kwakli! Chululot, may angel nga charot. O karon mga igala sa layo na sagsubay, hindi nga itong sugilanon nga nakuluhan. Si Chalala, may angel ba? Charot! Napataop ko ng kutsilyo si Yota. Karon, inighulbot na ko ng kutsilyo. Di na kinikutsilyo. Kundili, usa na kamahait nga espada. Ug mao kini magkabuntog sa mga sakop sa demonyo, labi na nila demoni og ni Lucio. Mao ni mo tapos ninyo demoni. Nia, ako nang hulboton. Nia, Sa ibot pa sa botan ni Chululot. Jumong! Sa ibuti pa sa botan niyo ako nakita. Kagusa ka din sa gawas sa ingon araw rasa. Kukuan. Iyap mo gitutukan. Murag nagduda siya. Sa mga giugbok mo diya si Yuta. Kukuan da. Kutsilyo man eh. Kutsilyo? Oo. Daoy. Nanguha mo kong kamuti eh. Kay kamuti din ang mga tanom diya nga dili man na kamuti. Mga mani man na. Ay! Oo. Mani. Kamuti naman eh. Da. Sa ingon araw rasa nanguha kag mani. Ada dili ba? Dili man bungas maning akong gikuha Jomong. Kana rang iyang mga gamot. Hibaw ka naman ako nga mananambal good ko. Ako man lang isagol sa tambal. Usa? Unya sa tungang gabi ini ka manguha. Ay, Jomong, wa pa ka may baw kung unsa og ngano. Kamirang mga mananambal ang nahibaw kung nganong tungang gabi yun ang among ipanguha. Kamiray na sayod. Maong ayaw na lang pangutan na gudya oy. Basta kay kini akong gibuhat para tambal ni. Di ba kabayan ako ka na mga gamit na ako para panambal? Pulos gyud mga tanom ay kung dili udlot mga gamot. Iyon ana ba? Sige lang, makita rin mo kung unsa ka epektibo kining tambalang akong himuon. Sige ha, excuse me, musakan ako. Tinuod kayang gingon. Wa kasi magbakak na ko. Sige lang. Mahibawan bitaw na ron. Dili ganina makaayo ng iyang gingong tambal. Pantay ka lang yun ako.
Ew. Ay, kago ko. Kuyawan ako eh. Abi na kung masakpan ako. May gani kay wa pa ko kapanalangin. Kay kung nakapanalangin pa ko, wa na. Saks pa na yun ko ay. Kaya hulbot ako tong kutsilyo. Espada naman yun to. Buang eh. Nakasaan lang noon ko da. Nakapamakak na lang noon ko. Manager, sorry jud kayo ha. Pero ang ako og unta ba nga dili gyud ko mailhan nilang nga usaba di ay ko kaanghel. Kay ko nakasaksi pas Jumong, manguta na gyud ko nganong nahimo tong espada. Makaingong jud siya nga gamhanan ko. Kasayloan ang taong ko manager. Kap, abigod nimo. Kini usahay ba kanang mangtas bitaw? Ngano man Lupin? Maro kay na kita lay bantayan. Mao ba? Mura nagkawatan ba ang pulis ray bantayan? Na ganing pulis di na gina mangawat. Mao ba? Uy. Parihas bagahapon atong gipangita. Wa gyud mo pakita. Kinaaman ta. Nya naapod ko. Basta na ako di ginang pakita. Karon asa pag walang pakita nga naagod ko. Mao ba Lupin? Uy. Ugwa ko awa di ba? Ini kaugma naa na say patay. Naa na sa sila gibiktima. Pero na ako. Wala asa ko na sila. Matay duda doon ko da. Doda? Ngaon sa ka? Dili ka ikaw may mangtas Lupin? Pangas ka. Ako naman noy na mangtas ning kalakiha. Nga ikaw na ko'y nagingon nga ugwa ka na ay patay, na ay biktima. Ug na ka dili mo pakitang mangtas. Usaman pakita mo, usaman pagpamiktima sa mangtas nga uban magkana mo buanga ka. Di ba? Maupod up. Sabat ya ka po. Ako naman yung sanginlan. Ug ako pa, gibalbal ta na kadiha. Maupod. Sabat ya ka po. Gala. Hey, di na ta magisgot ay. Ako naman yung pasanginlan. Di na bagay tabi. Sabi, hagad kong bagay, tagay. Wag. Katutuwa. Kakam na ka, hubog na ka. Buwan. Pagtakat ka lang yung oras, tagay yung bagay. Wag. Hindi, Lupin. Ha? Kung naman murag mahubog na malantaan yung pamagyapon sila. Na, maupod. Mag-inom lang kita ka para maisog dagsamot. Aron ang atong dugo magbukal ng daan ba? Maupod. Kanang imo mga tanod, kape lang unay painuman na. Alo, maanan na sila. Dili na lang binong ilang imnon, kape na lang. Maupod. Awa kap. Muabot gyud lagi si Jumong. Parts, dugaya ni mo. Ganina rami pinaabot ni mo. Oh, Parts Lupin. Diyan pa man ka, Parts. Natuog pa kasi inyo. Asa naman sa Parts Buding? Ha? Di papas magkakapitan ditong Parts Buding. Wa di mo magkuyog. Wa may Parts Buding nga miabot ito. Unsa? Saan ko? Murag, di naman ni maong agiana na may akong gisubay. Murag nabalik-balik naman ko ning dapita. Ha, wag yung kong kasabot ni ay. Murag nagbalik-balik lang yung ko. Waka ko lamata.
Murag, lain na nida. Wag yung kasabutin eh. Ay ngit-ngit magod. Kanina lagi kong ninakaw, pero wag yung ko maabot sa bahay nilang Parts Jumong. Uy, saan to? Murag, may kasikas na nindapit sa akong kilid. Naglihok mga kasagbutan sa daplit. Murag, lain na nila. Mangandam ko ang ako Batangas. Kung ang mangtas maganin ni Ron, manabla ko. Namingaw na eh. Huwag nang maong kasikas. Lain tingal to. Be, palihon ako kung sinina, be. Pasiglamat na ko. Parts Lupin, kano inyo mga gipalakaw sa Parts Buding? Nganom de, Parts. Sarang sa inyong gipalakaw? Na, ambot na itong Parts Buding, Parts, eh. Mulakaw mo siya. As kapitan ay, siya nagsugo. Akom taga ito, pero balibad ko. Ibuluntaryam dahil sa Parts Buding, ug apas ni mo kay lagi isog, lagi kuno siya. Pinta ninyo. Kikulbaan na ba ko? Dali, ato ka pasun, tara mo. Time pa, Parts. Akong ingnos, kapitan. Aron, daghan ta. Kalitan ko niya. Siya, ang mangtas. Sakit niya. Ako Batangas. Nalagpot. Ikaw ang mabiktima, Karora. Kinoo ko. May nahinay si Padula ko. Wala na naman kayo armas na rin ang ako Batangas. Kinalagpot. Ang ako sabad. Ganang dugo. Agas. Marag. Balipong na ko. Natumba ko. Marag. Papaong na ko pananaw. Hindi ako katapusan. Karona, ako kanagyan. Huwag ka na mahimo pa. Ako ka na. Uy, Korodog! Nasayop ka! Kesa ka. Dili na Mister nga sultihan tabak ka. Kini ay... Ang sakit. Naigo ko sino bang tigbas na ko. Dili pa na mao. Kini pa ay... Bidagan siya. Ako siyang gukdon. Ay, si Buding. Unahon ko si Buding. Buding. Ay, nawala siya sa panimuot. Nakuyapan siya. Ay, may samad siya. Dagan ang dugo nga miagas niya. Ako siyang dados bahay. Kinalang madali ko og tambal sa Buding. Ay! Pagkana mo, nagmandas, nala! Uy, doon na si Gidagit. Ano mo? Trapo na ito ka ng magtasa. Ato siya itrap. Alirungin ninyo. Parts. Kap! Ako ni Kap! Si Chulolot! Si Chululot. Sige. Ipailo na sa ninyo des lamisa. Tabangi. Parts, si Parts Buding. Siya kining wanay panimuot. Adiman. Parts, si Parts Buding. Kaluon tanawang Parts Buding. Parts ay nagkadugo sigmayo. Murag agig binugnuan. Oh my God. Gibugno ni sa mangkas. O Kap, ug may gani kay ako pang naabdan. Pero nagkadugo na siyang daan pero samdan ang mangtas, Kap. Ug nahapsan ko siya sa daan akong espada. Ay,
Bibi, sibok mo kay tambalan ko sa buding sa iyang mga samad. Daplin ninyo! Pats Jumong, swertiha yung Pats Buding sa. Kay natabang pagit siya. May gani kay naabtan din siyang chululot. Pats? Naglibog ko, Parts Lupin. Dili kasi chululot ra ang mangtas. Unsa? Ay, salamat. Nakamat mo na siya. Mitang unang dugo siyang samad. Ain ko. Buding, ni akas barangay hall ay ni akala namo gida kay duo ramas na hitabuan nimo. Luwas ka na. Excuse me. Kung sa mrening hitabuag, gikatagbo ni mo ang bangtas mo din. Kap. Ako'y nahimo, Kap. Kay gikalitan ko niya dasmag. Ug nalagpot ang daan akong Batangas. Ug sa pagdasmag niya, nasamad ko sa mahait niyang kuko. Ug mo niya nakapasamad ako, Kap. Unsa? Unsa'y dagway sa mong bangtas, di mo makasa nakita. Ha? Unsa'y dagway? Unsa'y dagway sa mong bangtas din? Kuan, murag, Murag unsa? way kalainan sa imong dagoy, Kap. Sabad siya. Pita sa di. Kadaga na mo din ako lagi magkita. Pagtsuri, oy! Agaon. Ni alay na tugpa ng atop. Oh, Demone. Kay may natimahuan ko. Paghinay, mabuhasot ka na lang atop. Unsa to? Natimahuan? Usas sa nagpuyo aning baya, Demone. Mabdos. Inasa niya akong watch and learn na mapalpa ka sa katigmayuma na. Dili. Humot kaayo, Demone. Humot. Siya ang atong biktimahon karon, Demone.